Wala gid sikreto ra gid sa kinabuhi, no? Usahay gusto ka mo palag, bitong gusto ka mo sukol, pero tanawon imong kagalingon wala man koy kaya, wala man koy kusog, wala man koy power. Muna nga ang pinakadabis nga buhaton, hilom na lang yun, then smile. Oo, na yung mga sakit nga mga panahon bitaw, sakit kasi mudughan. Muna nga patulo lang yun, patulo lang sa luha. Di gud basta-basta ang kinabuhi sa tao, di gud. Daghan kay mga trials, pero ang importante ana ay gud pagkawala sa Ginoo. Ay gud wala ang Ginoo sa imong kinabuhi. Mura gyud pinaka the best nga buhaton nimo igsoon. Kaya salamat.